Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Padayon ta karon ay suwatampo nga gipadaka nato sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa nga Rhea. Pulos ti ay mga maayo ang amahanog anak nga mo'y akong mga amo. Sa sinugdanan nagtuo ko nga istrikto ug laig batasan si Mr. Shing pandili ti ay. Matag day off, makita mi ni Day Luling sa park nga sagad masuruyan sa mga Pinoy OFW. Enjoy ragud kaayo mi sa among banding-banding. Samtang ang kamingaw ko sa akong mga mahal sa kinabuhi, maiban-ibanan lang kung magasulti na mi si anak lito nga akong pana. Bisan lagyo mi sa usag-usapan, feel ko ang pagpangga niya neklito diri kadako. Nakasulti gud mi si G-Boy nga akong anak sa phone. Sakit kaayo ang iyang sinultihan diri kadako. Apan kaantos ko lang, kay sirado man ang iyang hunahuna. Uguwa niya hisabi ang akong katuyuan. Usa kay gayo ni ana, uwa na ko damha, nga mupadayag sa iyang pagpati nako si Mr. Shunga ug ang amahan ni Mr. Shing. Agong gibalibaran kay ninyo man ko. Nanawag si anak lito nako ug gikasulti ko na usab si Romel. Murag nahugno nako sa kalibutan sa akong nahibawan. Taon, anak, Romel. Kriminal ka, Romel. Kriminal ka. Romel, nga ano magiging taon dong, oy. Nga ano magiging taon. Ipugos ko kumasukuti. Ipugos ko niya. Mauna dugkapan ako sa makadagang hikayon. Kaya napuno naman ko niya, di. Romel. Ingon ani man ang nahitabo. Dili kini mo akong kilauman alang kang Romel. Unsa maklasiha sa utok nga naa ang akong manghod kag kahi magkikisiyang agakon aron musubay sa matarong nga daan. Si Romel, uy. Iyang kang gituyuan. Grabe gina yung pabadlong, day. Napatay ka din niyang iyang natunggaban, day, Rhea? Oo, day. Napatay ko na. Kinukuin taon, uy. Resulta sa pagpasagad niya si ang kaugalingon. Ay, nabuota naman unta ng manghura, uy. Di balik naman sa siyang kabuang. Ug mas ni grabe karon kay nakadunggab na gyud. Sa prisuan si Kuya Anak Lito. Mong tawag ni mo. Tabangi ko tiya. Romela, isa lang duhan ako ka mga kamot nimo.
Pila na ti kasalbara dong? Barumbado makaayo ka? Ipasulan na ako kung pagka kay Ufti. Unta, naminaw pa lang ko niyo ni Kuya. Di una ni may tampo karon. Huwag pagbasol nga mag-una, Romel. Maunig ka daghan na ginako balik-balik kag sulti ni mo, pero huwag mong kita ka maminaw dong, uy. Sinsya kay Tirya. Maong surrender na ko ni mo dong. Maglisod na mis kuya ni mo, ana. Kay murder ng kaso ni mo. Nanunggab ka. Nipatay ka og tao. Og dili na nako kayang konsentihon ka. Magigsulti na ako nga tos barangay ang nagtungod sa nasatan ni Romel. Ikaw na bahala diha, mahal. Kapoy na gyud ko ana niya. Masamot siya ka makaluluoy kung ato na siya pasagdan, mahal. Mga kutob sa tumahimo. Tabangan tang imong manghod. Unsaon man lagi nato pagtabang, ana? Nga nakapatay naman na siya, mahal. Paminawon ako ang sentimiento niya sa mga pagtungod, mahal. Sige. Ikay bahala. Oo, sige. Focus lang yun sa imong trabaho niya. Ayaw paapiktar sa atong problema karon. Mahal. Dako kayo among problema karon. Tungod sa nahimo sa kumanghod ay. Kundupan gihapon ninyo ka ng bahina, murag. Unfair man po sa side siyang napatay, day, uy. Mao sa na sa kuna-una, day. Ang imong bana nga dito sa atua, day. Unsam day ang plano? Maluoy lagi ko na siya sa kumanghod, uy. Na, ambot lang gyud. Basta kay para nako, kung hustisya gyud ang hisgutan, mas maayong bayaran niya sod sa prisuhan ang sa ngayong gibuhat. Naayo maabot nga panagatubang nila sa kumbana o sa tagtungod sa nasadaan ni Romelday. Basig madaranag, sabot-sabutan, day. Maayo ka, ha? Ang ako lang og musamot og garang ako manghod. Kung dili mabilang ko. Pahunat ta siya. Kung gusto ba siyang magbago, or padayon na lang gud siyang badlungon sa katilingban. Dahil luling gikapoy na gid ko, day. Murag di abot sa punto nga gusto na lang akong pasagdan siya. Agdo na lang gud nimo. Kung na siya masabutan unya nila. Grabe gahiapon og tawhana, uy. Supakiro kaayo. Kana, matang po na sa mga pagsuway nga nihas magkaroon si mong kinabuhi. Mauni pagsuway nga murag tinuyo, anday. Na, kalimtiw sa na problema, habi. Tana, mag-street foods ta na. Mahal, may gusto sa mga tagtungod sa nasadaan ni Romel nga. Kapagaw na to ang gastuhan sa pagpalubong ni ini. O, muatras na lang sila sa kaso. Maayo ka, mahal. Dili ka nga mas gispoiled lang nato ang akong manghod niya ng pagi, ha? Mahal, luoy po kaayo ang imong igsuon. Mas maayo tinghalig bayran na lang niya sud sa bilangguan ang iyang sa nga nahimo, mahal. Gusto gud ni anak Lito nga tabangan aron dili mabilanggo ang akong igsoon. Apan isupa ko ini kay klaro man gyud sa mga mata sa Diyos ug sa balaod sa yuta nga nakapatay siya, Priscilla.
susog ini igsoon. Mahal, guilty lang ko sa iyang nabuhat nga sa... Nakapatay manggut siya, mahal. O gani nga dili na to siya pasagdan. Ato siyang tabangan. Pero to, pagyog ko. Nga mahimo pang mausab ang imong igsoon. Sige, ikaw. Ako sa'y maayo para ni mo buhata, mahal. Basta kay para na ako, surrender lagi unta ko alang anak niya. Sige, sige. Tabangan na to si Romel. Naaragin na ni mo, mahal. Mangutang ko aron pagsalbar kang Romel. Sige, kaingon ko na. Buhata ko doon sa'y maayo para ni mo. Sige, sige. O, ikaw. Amping ka na idea, ha? Sige na. Bye. Bye. Diyos ko. Kido. Pasayloain taon ang akong manghod sa iyong takong saga na buhat. Oh, there is nothing wrong of helping your brother. He deserves a second chance. Help him. I'll tell your husband to help your sibling. Yes, sir. Okay, sir. I will give you money for a case to resolve. Thank you, Mr. Sheng. Thank you so much. I am willing to help Leah because you are a good worker. Maayong kinitabang imong amo, day. Naluoy in town, day luling. Manghinaot na lang ta nga unta. Hingpit na gid nga magpag-ong imong manghod, day. Ay, hinaot pa unta, day. Last chance na gini nga akong mahatag niya, day. Bahala nag, perming mo tabang niya ang akong bana basta kay ako. Katapusan na lang gini na ako, day, eh. Bahala na siya. Bahala na siya kung dili gid siya magbag-o sa iyang pagkatao. Mayo na lang gani kay nakik-amicable sa mantra ang tagtungod sa iyang nasad-an, no? Ay, pobre po, lagi in taong pamilya, ha, day. O niya, ang inasakop sa pamilya nga nasadaan sa kumanghod. Otro po din grabe kabadlungon. Tiriya, salamat kayo sa mong pagtabang na ko, ti. Nagawas dahil ko gigas prisuan. Pag binuotan gid in taon, ha, Dong Romel? Kaluy gid in taon imong kaugalingon, Dong. Oo, ti. Promise. Promise na ako ninyo, ti. Magtinarong ng ko. Di na ko mapila ng bisyo nga makadaot, eh. Promise Pamatod na ako ninyo, ti. ha, pamatod na, Dong. Pinaagis buhat. Dili kikutob ra kastorya, uy. O, lagi, ti. Promise. Promise na naging ako ninyo, ti. Huwag ni kuya anak lito. Nakita na ko niya ang kamatinud-anon siya mga gipanulti. Maayo unta, mahal. Ano kung kayo ang mayo kaugmao ni Romel? Kung ato siya pasagdan, mahal. Sige, mahal. Babay na. Manawag na lang unya ko pohon, ha, aron sa pagsusi kung unsa ni kalambuan sa gihimo na tong pagsalbar ni Romel sa iyang kaso, mahal. Okay, okay. Sige. Bye. Hinaot pa unta nga magbutaan ka na kit Romel. Hinaot pa unta. Oh, Ria, you are a good person. You are a kind of a woman that I want to be my wife. Mr. Shunga, as I told you, I am married already in the Philippines. Oh, forget him. Spread to him. And help me. No! No, Mr. Shunga, no!
Salamat kaayo ang amahan ni Mr. Shig sa pagsigig pagpaghagad sa iyang gipati nga rekanako. Apan dili ug dili gyud mahimo. Mga kasama atong sundan ugma, ang laing sumpay sa suwatampo ni Rhea dinhining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas sumiingon. Hangturi sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.